Malipay man ito. Kapunan sa mom. Hinailan nila. Jesus mingon kanila. Oo, wala ba kamo dayod ninyo ibasahi sa baba sa mga bata ug sa mga mas nagasuso. Hihimpit mo ang pagkain. Ang ilang gibasa, walay mabasa. Ay, mura ng pagsabukan lagi. Kasi may nangita, ako, ikaw. Di ba ikaw ang nangita? Ganun, ikaw ang nangita. Minawa sa lagi mo. Okay na, minawa sa iyo. Minawa sa iyo. Di ba minawa sa ako ba? Okay. Yan, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Aroy sa mo, butangin na inyo ha. Ang ilang gibasa, nakapa mo ibabasa. Kinsay mo atak siya. Huwag mabasa niya. Butangi. Ang nasuso ayaw ka ba i-complete ang mo? Mr. Speaker. Tama na imo, gato ila dugang-dugang. Oh, gitugangan. Kaya agad ba? Kaya agad ba? Kaya wala. Kaya wala. Lipat-lipat to ila diyan. Iyo kulang. Kaya wala. Yan na. Iya wala. Yan na. Lipat-lipat ila kay gidugangan. Ingon nga best in order mo, hamyo lang po Oy, ninyo. gining Kanang mamunyagay yun. maghilom lang niya. Unyang pikas maghilom. Aron na ang ipahayag din masabtan. Bukay yung mamunyagay, aron magkasapi. Yagaw din Di kakasabutan Busa, ingon nga best in order din ang iyong lalaki. Ato, paminawan ang usa. Duel. Sinuod. Bukay yung mamunyagay, aron magkasapi. Ayaw, Isa kong palusot. ayaw mo sa mga Ang topic kabayan. nila. Ang topic nila, bautismo ng bata. Sa paminawan ninyo, ang kapigiri. Wala naman sila. Relax na po para maayos. Tama. Kami Wala itang ka po. Sabay rin nila ni. Pamina mo kay kana, wala na daya. Iglesia na. Pareha di mo na. Sige, nagkaroon Sa iglesia ba? Pareha di mo mata. mga igala. Hindot kayo Sa iwanan silang kwan. pahayagan sa kamatuan. Christian fellowship. Hindi kay wala daya. Imukaan na siya. O eksakto ka sa pag-aaral sa mga ginatawag universidad. Basta hisot na nga ng Biblia, mahitungod na relihiyon o tinuuhan, labi na kang Jesucristo, labi na sa bautismo. Sa tinuod lang mga igala, makutaw, bisan pa iskolang. Kini nga itong pagpamatuod, nanguntahan na pa ganina. Nang kumabasa ba mo, abdik kayo makakuha sa Biblia. Pero ang gikuha ng Biblia, ilarang mo yung Biblia. Dapat pinsay sa akong Biblia. Kumabasa ka nito, kung sa kasita. Kung sa kasita, kung sa tuhon lang yan mo, analay. Ang sa tuhon mo, analay. Kung pruita imong gusto, inalang, hindi siya gitawag na contradict sa lain libro. Lamay masuso. Admitado ka na. Dili man ka mo niya na. Lain masuso. Ang akong gipangita ni
ako. Nang mapuso sa iyaha. Nang mapusuan. Ako, kamula mo malay. Ano ba? Okay. Ini. Bilang. Nagbalik-balik na po ning sa bandre. Hoy, ayaw pila-pila. Gato tayo. Luwas naman to. Ayaw ko lang kamo diya. Paghilom lang lagi. Ako ang maayo lang ya kaya ang tuso nila din eh. Malinaw mo, arong na makasabot mo kung naabag yun na sa Biblia, kung wa manggaling, kamo na maghukom, ayaw na ba? Walay bayas ba? Walay sakto. Bilang sako ang ginatawag sa konstruksyon. Sa among mga Christian, kung may tungod sa gitawag nga infant baby o masusong nga bata, kinabase na mo kanunay kini sa balaang kasulatan. Diha, nagsugod kami sa Kristo. Kung sa may prinsipyo namong mga Christian, para mabasayran niini mga Romano Katoliko. Ang prinsipyo na mo, sama sa nabunay tabo kang Iso Kristo. Sadyang siya infant baby pa lang, walo ka bulan pa, walo ka adlaw sa iyahang pagkatao, gikan sa iyang pagkatao, ang iyang inahan, gidala siya dito sa templo, aron ihalat. Kami usap ng mga Christian, ingana among prinsipyo, nga doon may mga infant baby or masusong nga bata, hindi among ginadala sa templo or church, aron kini ihalat ngadto sa Dios. Sama sa nahitabo ng Iso Kristo. Asa man diri karon ang bautismo? Sumala ka kung maghisgot og bautismo. Ang among pansulumban sa bautismo walay lain mao si Iso Kristo. Kung sa mga prinsipyo sa mga Christian may tungod sa bautismo, diha lang kang Kristo. Si Kristo, sa niyang siya, nagsugod sa iyang ministry. Niadto siya sa suba sa Jordan. Diin si Juan Bautista, nagwali dito. O ang iyang gibuhat, nagkabautismo siya. Pang John Gibatan. Kung si Kristo, gibautismohan, na dakong tao na, kami usap mga Christian, ingon, na sumusunod ni Kristo. Ang among pagpabautismo, mga tatong tao ko. Nga naman, sa sumala sa Biblia, ingon pa, sa 13 sa Korinto. Ang inyong pagpanudlo, kinahanglan sumala lang sa mabasa o matamo. Pag mabasa nimo, okay. Tapi na kung kinahanglan nimo. Daya na po. Kinahanglan sa sakto. Ano man ang nasabi sa Biblia? Sa mabasa, dawata. Kung masabot, dawata. Mauli siya. Mga galing nagka-argumento ni kanina sa tima. Tungod kay wala siya mabasa. Wala siya mabasa. Ano man? Tungod. Sumala naman sa Biblia ang tima. Daghang salamat. Okay. Lagbagay niyo. Ang gitala ni Sir Ajay. Wala pa niya blanco. May mic ko. Kamu, may mic ba? Bateri na sige dala, sa cellphone. Ano na sa pag-cruise na yung karon? May mic. Hello. Okay. Yeah. Unang pangutana. Ato ang gibasihan kanina ang 28:16 o ibasa nimo gihingpit sa Dios ang pagdaig sa mga masusugod. Ikaw lang basihan na ko. Gani. Gibasa ng mga masusugod kabataan. Salamat, Mr. Moderator. Wala mo ko nagdiskutan na. Ano yung mamaya mo ko? Siya nagdiskutan niya na. Sinaharap ang sikulo. Simple lang po. Ipagawat man yung muna ko. Ako ang tawag na naging pangutanan ni mo. Ano naman? Di mo tawag. Kaya ko nagdiskutan na. Okay, next question. Next question. Sumala sa ilong ibasyan kanina. Ilog yung ginitor ka. Balas Ano ginitor. ang kinadawat
ni Kristo. Sugot to ni Kristo. Bunyag to ni Juan. Gidawat niya. Sa mo nang utang gidawat ba niya? Ang adla ka mo ang kubar ko gidawat niya. Bunyag ginadawat ni Kristo. Bunyag to ni Juan o bunyag to gisugo ni Kristo? Bunyag ni Juan. Bunyag ni Juan. So di bunyag ni Kristo. Ha? Sulumban to, Brad. Awa ko nang utang ng sulumban. Sumala pa ni Ginoong Kristo ang tanang tao bunyagan sakto. Ang magaling mo ba yung brother na? 28 sa gusto mo direto na kuhanan ni. Ina na, ito pa matala sa iyo ba mo? Pasihan. Ay ito pa matala. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Ang tanang tao bunyagan sakto. Brad, negative side ko, Brad. Sakto dili. Sakto dili. Ang tanang tao bunyagan. Ang magaling mo sila pa yung kalabad. Punto nila ang kisupat niya ang sita sa gigamit. Ano ang pagpakalaw niya? Sa mo dito. Apil sa topic. Sa topic ka sa mga na. Ang gagmay mga bata bunyagan sumala sa Biblia. Sakto? Dili. Ginigarni mo. Ginigarni mo ang gagmay mga susok. Bunyagan. Ginigar ba ni mo? Tarawa na tuloy. Kapitulo, versikulo nga ang gagmay mga batang masusod dili bunyagan. Kana. Ang gawin sa Biblia. Sita. Atong mga tanah. Balik. Atong masahol. Atong masahol. Itong sita sa Biblia walay apil sa bunyag ang gagmay papa. Ato nang level panita ko. Mabasa ba na nag-ingon si Kristo ayaw ninyo bunyagi ang bata? Delikado ni. Panahon na po. Ale! Hindi na po panahon sa Asay mabasa, pinti ko. At oras o kwasay mabasa, pinti siya. Kana. Panahon na po. Sapat. Tubag sa pangutana. Unsang sita sa Biblia, kapitulo o versikulo, nga ang mga apostol nanudlo nga diha sa bunyag way apil ang mga masuso. Tubaga. Ikaw, negative ka. Ang bunyagan ang batang masuso. Sa pag-ligar na mo sa mga Ebidensya. gamit mo. Ebidensya. Gusto mo dito, ang kitang-kita ang ebidensya niya. Kapag niya, sita sa Biblia, ikalog versikulo, nga naay mga apostol ni sulti nga ang bunyag way apil ang gagmay mga batang masuso. Ang atong tima bunyag man. Ang atong tima bunyag man alang sa gitawag og mga masuso. Suso bata. Kining bunyag para sa asa ni, para sa tao niyo, para sa hayop. Next time mo sa rotor. Naunsa man yung mga gana. Kaya masalagis ko ayaw ko. Samot. Kapili na ko siya. Samot. Sa uyon kakaroon nga ang bunyag para sa tao. Ang bunyag para sa tatong tao. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo nga ang bunyag para lang sa datong tao. Kana. Masahol ko na ba ito? Kung mabasa ni mga para lang sa datong tao, hindi ko. At hindi mo mabasa ikabiti. Sitas. Sumala ka sa kong gingon kanina. Sa kahayag. Basa. Ikondisyonan ko niya eh. Kung mabasa na niya, sa pasahon ni mo karoon, si diha sa gitawag o Biblia, para lang sa Alok, likuran. ay lahat lang sa Sabagay na ko na para matagpo ka. Ang dagtong tao, nagiging
Jesucristo. Eh, sa usawa mo lang. Nalukay na po. Sumala sa Biblia, sita sa Biblia nga ang bunyag para lang sa dagong tao. Sita. Oh. Oh. Sita. Oh, asa. Sige yan ang Jesucristo. Gawas. Sita. Okay, kita. Utan. Mateo 3, Okay. Yes. 13, o 15. Ang ipangutan naman yun. Lisondo! Lisondo! Ako na pangutan na! Ayun galing! Sige mo sa gusto, ano, intensity ba yan? Naglakaw sa padong-saudan. Bakong tayo! Ayun, masakit! Hello, this guys! Kinsubat! Apan, itubag siya ni Jesus. Pasag bilang ng may tabo kini. Kining pagtubag may sunay. Yes. Oh, Una ka pa dyan ko na. hello, Islam! Hello, Islam! Ala. Ipapasa sa moderator. Nakabay dyan ko na. Ipapasa natin sa moderator. May istorya na kung tayo! Wala. Nakabay dyan ko na. Alangan naman gamal na! Alangan naman! Pagka, infanta! Oh, sige po mga Katong ipapasa, Mr. Moderator, ikipangitaan ako sa sitas nga dagko lang bunyagan. Oh. Iyang gitupad 13, 15. 13. Sa 15. 13. Ah, sige, sa 13. Nadagko lang daw bunyagan. So ako ang ipapasa karon sa moderator kung natin ingong nadagko lang bunyagan. Oh. Ipapasa, 13. 13 sa Mateo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron pagkabunyag ni Juan. Natin ingong dagko lang bunyagan, Mr. Moderator. Ang infante di ba magkato? Wala. Wow. Ah, wala. China. Ilo. Ilo na siya, ilo. Asa na ako, Mr. Moderator. Ako naging ako, Mr. Kuling Moderator. miyasto! Ako lang daw na naging ako. Dili na infante baby! Mr. Moderator. Sige, kaya dakong tao na! Okay. Dakong tao na! Next question. Kanan si Imon sa 13 hangtod sa 16. Sumala sa imong kitaw gigamit. Unyag pa na kagisugo ni Kristo ni Juan. Ako na sa matuso ko. Kaya mo man tawag ano ni Basa. Di ba kayo man mo? Ikaw ni. Ihatag na ko kay pangalan ko! Wala. Ano nga mo? Panainin sa mga tao? Ako na kami pangayo. Igihatag nimo sa imong gituhan. Ha? Igihatag mo nimo imong gituhan. Kanang imong actress. Para magkatuota ka! Okay. Hindi ka matuwa ni! Okay. Hindi pa sa po. Kanang imong ikotlo. Bunyag si Kristiyano. Bunyag ni Juan. Kasabaan niya. Kunyak niya ang idawat ni Jesus! Badi-badi. Ayo, ara kaya tubag. Remember si Batin eh. Kusik sa amin eh! Kusik sa amin eh! Katsantay. Tubag na ko ni! Magbuot ka mo na kung tubag! Dili na mo itawag anak. Dawat ni! Dili ni pabutanay. Di Batin eh. Ano man ika? Ano ba mo gusto? Ano ni tubag na ko? You have to answer my question. Nasasaw na mo ta. Oh, Balik. Iliana lang istorya. Balik ko na kung saan dito. Balik ko na po. Gigamit ni mo ang 13 ang size. Bunyag ni Juan na o bunyag ni Kristo? May buta na! Tabagon niya. Kanang 3 Pagtihan ka lang ka sa tinuod. Bunyag ni siya ni Juan. Next question. Naara banday na di ay. Sumala sa Biblia, asa man ang bunyag ito ni Kristo? Kadang 13 o katong 28 sa 19? Nalala ko nagtima pa o Di ba? pinatay ba? Ana